Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 ngadto sa 31. Si Jesus mingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga bisti ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro, ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato na masin nga makakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang nuka. Unya, namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, "Amahan, kaluy iintaon ako og ipadala si Lazaro diri aron ni tunlo bang iyang tudlo sa tubig og pabugnawan ng akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo." Apan si Abraham mitubag, "Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong mga butang, samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niining tanan, anay lawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron walay makatabuk gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo." Ang dato mitubag, "Kun mao ka na amahan, hangyuon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki. Paadtua siya aron kapasidan-an sila, aron dili mahianhi niining dapita sa kasakitan." Si Abraham mingon, "Atua didto si Moises og ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises og sa mga propeta." Ang dato mitubag, "Apan amahan, dili pa kiniigo. Kung adunay mabanhaw og moadto kanila, mamiya gayod sila sa ilang mga sala." Apan miingon si Abraham, "Kung dili gani sila motuo kang Moises og sa mga propeta, dili gayod sila makabig bisan pag may mabanhaw." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.